Hello everyone! Adi po namon suraya na munggus. So, bali, ako nini anay siya hugasan. 2 times ko siya ginuhugasan. Baga ka nagharasan bugas. Kay para malimpi siya, di ba? Pag magbusag na yan sana, mao ko na siya gin sa sabuan. Ito. So, bali ito na kamatis na iyo nakitaan, mao ito na akong panakot. So, bali diri pa ito mao kay natatahubang pasan iba. Akan ini na akong panduha nga paghugasan munggos. So, bali adi na ginsabuan ko na siya. Ito lang sabaw. Bali diri pa ito ng sabaw kay pakaan pa ito payo mo pala iton. So, abang naghuhulat sa kumaladkad, magtiro sa kanay san panakot. Bali, akong panakot tida, lasuna, sibuyas, kamatis. Tapos, magic sarap. At beef cubes. Yun. Syempre, nagmunggos sakya na kayo, nag-request ako asawa. Karag daw niya mag-utan munggos. So, bali, nag-utan ak munggos. So, bali ni siya, gigisa ko anay siya. Andis ko yung bubutang sa munggos. Then, ito na, nagteros na lasuna. Ito, teros. Karas sa si sa lamas, damo siya. Damo panakot. Ito. So, bali na ko lang ang pakindog ng ko pa siya o sa sa kabilog nga laso na gintong ako siya. Iton. Sakto na iton siya. Mana iton. Then kauman ko po dida magteros na pidasan sibuyas. So anda ko ini nga sibuyas tag 10 akong palit. So baligin obos ko siya kay para marasan damo kasi panakot. Then nagkukanak dida kay maisugan sibuyas. Nagpapatangis. Tapos adian kamatis. So bali hugasan ko na ito, naray ko lang maipakita. Then tanggal ko adi nga green na medyo matigas sabot nga. Kaya di ko ito ninuungay. Tapos interos-teros ko lang siya gugti. Gud sana. Kaya para damo. Tapos madali siya maluto. Tapos iton. Tapos na. Mala ito ng panakot. Lasuna, sibuyas, kamatis, magic sarap. Tapos beef cubes. A few moments later. May iton siya yan na. Tapos inokay-okay ko na iton siya kay para magyumo. Then takpan ko otro. Taud-taud lasa na. Luto na. Ano na siya, mayumo na. Para payumo ko kasi kay wala ko siya mababad. So gimpayumo ko, nag-ihak sana pagbabad. My God. Tapos ito, hinaon ko na siya kay tungod san mayumo na. Mayton. So bali magigisa nak didasan lamas nakon. Gisa na san lamas. Then ton mapaso ng karaha magtitikang naak paggisa. Ton karag ko kasi ang gigisan panakot kay para marasa. Ton sabay ko na siya kay para sabay magkaluto. Pare ko lagaring dida mag golden brown lasuna. Dapat kasi na nag-golden brown lawan lasuna kay para marasa siya, di ba? Then kahuman ko sana paggisa, bubutang ko na insasalin ko na sa kaserola. Eton. Insalin ko na. Muna iton siya. Tapos isa lang ko turuan ko
An kaserola. Sa to di man ako sinimara magluto. Ninom na hibarulak sa kun mama. Siyempre, nagtututok, nangiana, nagpapatutdo, may ninahibaro ako. Tapos nagtry ako sa kabisis, napalpak, ang panduha, nag-okay naman na. Siyempre, nagtitikang pala, diba? So, ito. So, imbutang ko na siya dida, magic sarap, tes asin, panrasa la. Then, taod-taod la, nalut na, kuan na. So, ako siya dida tilawan. Kung marasa na. Wow! Diba? Ganyan-ganyan lang yan. Mundugan ko siya asinotro kay tungod sa maano ba siya matabang. Iton. Tapos okay kadali. Tilawan otro. Then, tapos na. Thank you for watching.